mahubog kang Kristo ilubong ta sa tumang pagtahod ang lawas sa igsuon niya si Marino. Uban sa iyang tawhan kaguyang ulangan sa kalupitan, uban sa pagsalig pag-ampo kita sa Dios ang naghatag kinabuhi sa tanang mga butang. Aron diya utang panahon kini patay lawas ngadto sa kahigpit o sa katilingban sa mga santos. Magpaluloy unta ang Dios diha sa paghukom kang Marino ug pasayloon unta ang tanang diyang mga sala. Danon unta siya ni Kristo ang maayong magbalantay ngadto sa manuod natong tuloy-anan dili magkuyog siya palinawon uban sa Dios ug Amahan tipon sa tanang mga santos ug tubangan sa hari ug nagatusan. Magmalipayo unta siya hangtod sa katungkuran. Amen. Kita tanan Amahan na nanaasa sa mga laki. Pagkaigod ng nalan, mapagkanang ayan, matuman yung pagkaroon ng sisita ayon sa kanan. Hanggang na sa pagkakalaw, ihatag ka na ang pagkakalaw. Pasaylo kami sa aking mga saka. Ngunit pasaylo kami sa mga saka ka namin. Kung hindi kami bigyan sa kabuhay, inunuhan ko sa kami sa kawalan. Pagmaya kamanin mo sa grasya ang ginuno na akin. Mula sa bayan, mula ng kapwa mula sa iyong magsisi. Ang kamanin naman sa Diyos, nga ako ang may kasasara, karoon sa okasan ng kamatay. Mga santo sa Diyos, maligapong tabangi siya, mga anghel sa Ginoo, sugatan ninyo siya. At ang palabrada sa Diyos sa labing alam. Pinakamanda sa Kristo na bitawag kanimo, muhipos kanimo ngadto sa iyang bukton. Pinakamanda ang mga anghel mo dala kanimo ngadto sa giliran ni Abraham. Kada siya ngadto sa Diyos ang labing alam. Pagulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo, ang imong kahayag dadan untang kaniya hangtod sa katungkulan. Dawalay ang nagaganda siya ngadto sa Diyos ang labing alam. O Amahan niya naming nagtuyon, sa imong mga kamot ang gituyan ng kalag sa nagsukon niya sa Marino, aron mapanahon ta siya sa katapusang adlaw, uban sa tanan ng patay ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy na watang ang pagkampo, aron nabdihan unta ang mga gamahan sa paraiso alang sa imong sulubon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod na magkahiusa kami sa pagsugat ng Kristo, niadtong adlaw ano sa magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo sa among igsuon, hangtod sa kahangturan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kang Marino o Ginoo, kahayag o kapalong tanan ng kaniya, hangtod sa kahangturan. Tuldulan ka unta sa mga anghel ngadto sa paraiso, sugaton ka unta sa mga martir, ug dadton kadto sa syudad nga balaan, ang bagyo tunhay ni Jerusalem. Ang Ginoo manatag kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios sa mga agawon sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, tanda ninyo ang halinaw ng ugpang ni Kristo.